Gibaha sa pipila ka lugar sa Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur. Diyang miigo ang habagat nga gipakusog sa bagyo. Ato ibalik si Efren Mamak. Gamit ang PC, usa-usa nga mitabok ang mga residente sa Barangay Damatog ug Barangay Gayunga sa Northern Kabuntalan, Maguindanao del Norte diyang na-stranded atol sa paghaguro sa sapa sa lugar, epekto sa kusog nga ulan. Usa-usa sab silang gisakay sa truck aron mahatod sa evacuation center. Pipila ka balay sab sa Barangay Poblasyon, Dalikan ug Barangay Dado sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte ang gisulod og tubig baha. Duna say mga punuan sa kahoy nga nangalangkat og natagak sa Narciso Ramos Highway sa Barangay Bayanga Sur ug Bugasan Norte sa Matanong Parang, Maguindanao del Norte tungod gihapon sa kusog nga ulan. Busa nagpaygayon na og clearing operations ang LGU Matanog human nga tumba ang pipila ka punuan sa kahoy nga nakababag na sa National Highway. Nangatumba sab kini mga dagkong punuan sa kahoy sa police outpost sa Tantawan Park RH, Cotabato City niadtong Sabado. Natumba sab bisan ang mga poste o kable sa kuryente human natumbahan og punuan sa kahoy. Pipila sab ka lugar sa Maguindanao del Sur ang nakasinati og pagbaha atol sa kusog nga pag-ulan. Nahumol sab sa baha ang pipila ka kabalayan sa Barangay Tambunan ug ubang barangay sa lungsod sa Talayan human ang nahitabong flash flood. Gisulod sab og tubig baha ang pipila ka kabalayan sa Pandag sa Maguindanao del Sur. Kini epekto gyapon sa habagat nga gipakusog sa bagyo sumala sa Pag-asa. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.